Good morning. Ang Ebanghelyo karon mabasa diha sa sinulat ni San Matthew, chapter 5, verse 21 paingon sa 26. Nasayod kamo nga ang tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan, apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig ka tawo dad-on ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag guanggol sa iyang isig ka tawo manubag niini ngadto sa labaw hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig ka tawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig ka tawo, biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig ka tawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo og dad-on kaniya sa hukmanan, pakigusay dayon kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes motugyan kanimo sa pulis ug bilangguon kaniya. Ug magpabilin ka didto hangtod nga babayran nimo ang tanan mong multa. Ang Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw namo o Kristo. Patsada kay nga tong Ebanghelyo karon mga igsuon. Diin gitudloan na usab kita ni Hesus bahin sa kasuko. Mugid na mga igsuon ang mahitabo kun masuko gani kita makalitok na tagdili mga maayo nga pulong kay kun unsa gani ang naasulod sa tong kasing-kasing mo pud na ang mugawas atong baba. Kung imong kasing-kasing na suko mo gawas kini imong kasuko sa baba. Tungod kay aduna man kay kasuko sa kasing-kasing, dili na ka makadumdum nga mga daotang pulong na diay ang minagawas sa imong baba. Mukha na lagi nga kinahanglan pangayo nato sa Ginoo pagmata sa buntag manalangin kita, mangayo kita ug Lord tabangi ako. Giyahi ako kanunay. Protektahi ang akong kasing-kasing nga dili unta mobati og kasuko. Kay kung wala ka Lord, wala gid ko'y mahimo. Bation gid kog kasuko. Kay mo ginang kinaiya sa tao. Ana agid ang kasuko. Dali ra ka mairita. Apan pinaagi sa tabang sa tong Ginoong Hesukristo, siya ra gyud ang magpahimo ato sa atong kasing-kasing nga kita mahimong mahigugmaon. Muna nga kasagara pangayoon sa tawo magsigi magampo sa Ginoo kana ra gyud Lord. Taga-imig grasya, taga-imig pagkaon, taga-imig may panglawas. Kana mo ginang sige pangayoon sa tawo. Apan nalimtan gid sa tawo ang pagpangayo ni ining mga butanga Lord, salamat kay ining mahal nga kabuntagon. Lord, pasayloa kami sa among mga sala Lord nga nabuhat kay tawo man gyud huyang man gyud mi Lord. Ug Lord, himua kami Lord nga mahigugmaon, malumo ug mapabsanon. Kana mo atong pangayoon. Kay himuon sa Ginoo atong kasing-kasing nga mahigugmaon ganita, andam kita mo sakripisyo. Muna siya ang atong pangayoon. Kay miingon ang atong Ginoong Hesus nga kung maghingilin ka og buang-buang sa imong isig ka tawo na malagmit gid na maimpyerno. Mura ba ni kasigara malitok nahimo ng habit sa kadaghanan. Miingon din nga buang ka, no? Nahimo ng habit. Kay dumdumon unta nato karon mga igsuon ang mga pagtulunan nga gihatag sa tong Ginoo kay mo gid kini ang giya nato sa tong paglawig dinhi sa kalibutan. Muni atong giya, guide matag adlaw natong panglihok panikay-sikay dinhi sa kalibutan. Munang magbasa kita kada adlaw sa Ebanghelyo, mamati kita kanunay sa mga pulong sa Dios. Kay muni ang panahon nga atong masayran ang iyang gusto natong buhaton. Nga
mag-ampo magita kanunay no. So mo nang gipadumduman kita sa tong Ginoong Hesus dinhi nga kung adto gani ka sa halaran unya nakadumdum ka nga nasuko ka sa imong isig katawo, imong igsuon, imong ginikanan, imong silingan, imong anak, pakig-uli una kaniya, aya ka mag-ampo. Manimot pasabot nga kung inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran unya mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo na nasuko nimo kay na, sakit imong mga istorya ba, sakit imong pulong nga nalitok, labi nagmamalbalikason nimo, grabe impyerno gid na. Muna nga gipanumduman kita sa tong Ginoong Hesus sa pagpugong karon nga Semana Santa punggan gid nato, hinulsulan nato atong mga sala, no? Kay kawang lamang ang atong paghalad sa atong kaugalingon mo maning pag-ampo. Mag-ampo ka unya di ay nanakit kay istorya sa imong isig katawo, dili madunggan sa Dios imong pag-ampo. Labi na nang uban nga moingon nga, Lord, katong nga tawo Lord, nasuko gyud ko niya Lord, ikaw na hibaw niya Lord, gabai siya Lord na di gina pwede. Dili gana nang Ginoo ingon ana nganuman nag-ampo ka nga naay kay kasuko. Unya nag-ampo ka unya naay imong pasakitag istorya. Kana dili dunggon sa Dios imong pag-ampo. Nganuman dili man limpyo imong kasing-kasing. Kay ang Ginoo mamati sa limpyo ug kasing-kasing. Kanang walay kasuko ba? No? Maghalad ganita sa Dios man pag-ampo. Halad ta sa kaugalingon, natay pangayoon, mag-ampo ta dunggon sa Dios atong pag-ampo. Kon limpyo ang atong kasing-kasing. Muna ang buti pasabot sa atong Ginoong Hesus. Kana gani kay kasuko, unya nang hilabot ka sa imong isig katawo, kana basuni na sa imong kasing-kasing. Nasayod ang Dios niya na. Muna nga before ka mag-ampo, hawani dan imong kasing-kasing. Wala ba kay nalitok nga sakit nga pulong ngadto sa imong isig katawo? Wala ba ka nang himaraot sa imong isig katawo? Kasagara ra ba moingon nga patyon ta ka, may pay mamatay ka, di ba? Tungod sa kasuko. Gipanumduman kita sa Ginoong Hesus karon sa pagpamalandong, sa pagsusi sa tong kaugalingon before ta magampo. Wala bay mga tawo nga atong natamakan. Muna siya. Kanang mga tawo nga atong napasakitan og istorya. Kay ang pagpanakit og istorya usa ka na siya ka ingon si Hesus nga dad-on ka sa labawng hukmanan. Ang labawng hukmanan, kinsa may labawng hukmanan? Ang Dios mo kom nato. Dili sa kalibutan aduna kitay prisuhan. Itugyan ka sa pulis. Kun sa atong kalibutanon nga kalihukan, di ba? Itugyan sa pulis. Isumbong ka sa pulis. But pasabot, prisuhon ka hantod mabayran ang imuhang mga sala. Sa langit na po tayo prisuhan. Sa atong kalag na po prisuhan. Munang purgatorio. Muni nga, ang pagsabot nato sa balaang kasulatan, duha, aduna tay kalibutanon ug aduna po espirituhanon. So, atong lantawon ang kalibutanon nga mao ang gihisgutan Ginoong Hesus, prisuhon ka, dadon ka sa hukmanan, kun dili ka makighusay. Ha? Ang labang hukmanan, napoy prisuhan ang Ginoo, mong purgatorio. Prisuhan dito ang mga kalag nga adunay mga sala. Dual citizenship man ta, naay prisuhan sa atong lawas sa kalibutanon, napoy prisuhan sa atong espiritu. Hantod mabayran ang atong sala. Maluwas kita pinaagi sa pag-ampo. Munang purgatorio. Prisuhan sa mga kalag nga dili palimpyo. Kay kumingon kitag langit rag impyerno, largo kita, tanan kita, wag malangit. Wala may perfecto nga tao. Apan, pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo, muna nga himuon kita sa Dios og matarong. Once matarong, muka nang gimatarong ka sa Dios. Matarong na. Iristanan imuhang sala. Makasaka na ka sa langit. Daw kay makasasala man ang tao. Kung maingon kita nga walay purgatorio, largo ta impyerno. Ha? Pagtar sa impyerno, dili na gid maluwas. Apan, adunay prisuhan sa kalibutan, aduna po tay prisuhan sa atong kalag.
mao ang purgatorio. Nga diin purga ba puy-anan sa mga dili palimpyo. Didto balay ka na siya linisanan. Limpyuhon kita didto kay aduna kitay chance nga kita makasaka sa langit. Amen. Muni ang atong pagtulunan karon. Gihulagway kini ni Hesus nga adunay langit gipreparar sa Dios o ang katong mag-ingob buang sing isig katawo malagmit may impyerno. Apan adunay apan ha, adunay purgatorio kon prisuhan sa mga kalag nga adunay mga sala dili palimpyo. Munang purgatorio di makakasaka sa langit kun dili ka limpyuhan didto. Prisuhan hantod mabayaran nimo ang imuhang sa kalibutan, hantod mabayaran nimo ang tanan mong multa. Prisuhon ka, ingon dinhi dakpon ka sa pulis, bilangguon ka o magpagbilin ka didto. Hantod mabayaran nimo ang imong multa pila ka tuig. O sa priso didto pud sa purgatorio tong kalagpod aduna prisuhan. Hantod mabayaran pud nato didto pinaagi sa pagampo nato. Munang magampo kita kanunay, magampo kita gulis rosary, kay mo kana siyang pamaagi nga maluwas ang atong mga kalag sa mga mahal sa kinabuhi nga ato ang nagantos pa sa purgatorio. Amen. Adunay prisuhan dumdumon ha, adunay prisuhan diri sa kalibutanon og ang labang hukmanan mao ang Dios labang hukom aduna putay prisuhan sa purgatorio. Mao ang purgatorio. Amen. God bless. Muna nga mintras dinis kalibutan kung manakit makasakit matag pulong ato sa ato ang isig katawo, makigusay una kita kaniya, nakig-away ba kita, makigusa na kita, makigamigo na kita, aya ta mobalik sa tong pagampo. Amen. Kay aron dunggon sa Dios atong mga pagampo. Kay aduna kitay labang maghuhukom. God bless.